Dalagon ang Dios ning matahom na usab nga kabuntagon, maayong adlaw kaninyong tanan, akong mga higugma igsoon sa Ginoo ug mga higala. Ani na usab ang inyong ubos nga igsoon diha sa Ginoo, ang alagad sa Dios, ang magwawali ug ani na sab kita niini nga matahom nga adlaw ug padayon magatuon sa mga pulong sa Dios. Ug ang ato karon nga pagtun-an mga igsoon, kini ang atong mabasa sa sulat ni Mateo, sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 40 paingon sa 42. Naguluhan kini mga igsoon, mga balos, ug mabasa usab kini sa Marcos 9 bersikulo 41. Ug akong pagabasahon kini mga igsoon. Praise God. Mateo 10 bersikulo 40. Ang magadawat kaninyo, magadawat kanako, ug ang magadawat kanako, magadawat sa nagpadala kanako. Ang magadawat sa propeta tungod kay kini usa ka propeta, magadawat siya sa balos nga alang sa propeta. Ug ang magadawat sa taong matarong tungod kay kini usa ka taong matarong, magadawat sa balos nga alang sa taong matarong. O bisan kinsa nga magahatag og bisan usa na lang ka kabo nga bugnong tubig aron ipainom sa usa niining mga gagmay tungod kay kini usa ka tinun-an, sa pagkatinuod magiingon ako kaninyo, dili gyud siya kawad-an sa iyang balos. Praise God, dalagon Dios mission siya mga pulo. Dinhi maigsoon sa sulat ni Mateo, Apostol Mateo. Atong mabasa ang mga pulong sa Dios mahitungod sa mga balos. Hallelujah. O ganti sa matag usa. Akong pagbasahon pagbalik migso. Mateo 10 bersikulo 40. Ang magadawat kaninyo, magadawat kanako. Ug ang magadawat kanako, magadawat sa nagpadala kanako. Praise God. Mo kini ang gisulti sa atong Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an o sa mga apostoles nga ang magadawat kaninyo, magadawat kanako. Sa diha day may igsoon nga ang mga tinun-an sa Ginoo, ang iyang mga alagad, ang mga apostoles, sa diha nga sila pagadawaton sa mga katawhan, sa ilang pagpangalagad, sa ilang pagsangyaw sa maayong balita, pagtudlo sa mga pulong sa Dios. Mao kini maigsoon ang ilang gibuhat mao nga ilang gidawat maigsoon ang Dios mismo maigsoon. Hallelujah. Ato pa sa Ginoo, ang magadawat kaninyo, magadawat kanako. Sa diha nga pagadawaton nato maigsoon ang mga pulong sa Dios, pinaagi sa iyang mga alagad, pinaagi sa mga magtutudlo, mga magwali, pinaagi diha sa balaang kasulatan unsa ang nasulat diha maigsoon nga gisugo sa Dios, pinaagi sa mga apostoles, mao kana maigsoon nga atong gidawat ang Dios maigsoon. Hallelujah. Kaya mato pa din maigsoon padayon, ug ang magadawat kanako, magadawat sa nagpadala kanako. So diha nga gidawat sa mga katawhan maigsoon ang mga apostoles, ang mga tinun-an sa Ginoo sa ilang pagpangalagad, sa ilang pagministeryo. Mao kini maigsoon nga ilang gidawat maigsoon ang atong Ginoong Hesukristo. Kay ang mga pulong nga gitudlo sa mga apostoles mao man ang gihatag sa atong Ginoong Hesukristo nga ilang ipanudlo sa mga katawhan, ilang igawali. Ug mato pa sa atong Ginoong Hesus, ug ang magadawat kanako, magadawat sa nagpadala kanako. Sa diha usab nga gidawat maigsoon sa mga katawhan ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo nga gitudlo sa mga apostoles, ila usab nga gidawat maigsoon ang Dios maigsoon. Hallelujah. Nga mato pa sa atong Ginoong Hesus nga nagpadala kaniya. Ug ang magadawat kanako, magadawat sa nagpadala kanako. Kay ang Dios maigsoon diha man sa sulod sa atong Ginoong Hesus. Ang Espiritu nga anaa sa atong Ginoong Hesus mao ang Espiritu sa Dios nga mao ang nagapamuhat maigsoon diha sa buluhaton
sa iyang pagministeryo. Bersikulo 41. Ang magadawat sa propeta tungod kay kini usa ka propeta, magadawat siya sa balos nga alang sa propeta. Unsa kuno maigsoon? Sa diha diay nga ang mga tawo magadawat sa propeta o magadawat sa mga pulong nga gisulti sa propeta maigsoon, propeta sa Dios. Tungod kay kini usa ka propeta nga gikan sa Dios maigsoon, magadawat siya sa balos nga alang sa propeta. Makadawat siya maigsoon sa ganti, balos o ganti maigsoon. Hallelujah. Nga alang sa propeta. Kung unsa man ang panalangin sa Dios maigsoon nga iyang ihatag sa propeta. Tungod kay ang propeta usab sa diha nga siya pagatuuhan maigsoon sa mga katawhan sa mga pulong sa Dios nga gihatag kaniya. Kung unsa man ang panalangin sa maong mga pulong sa Dios nga gipaabot sa propeta, mao man usab maigsoon ang panalangin nga madawat sa mga katawhan nga nituman sa pulong sa propeta gikan sa Dios. Hallelujah. Ug ang magadawat sa taong matarong tungod kay kini usa ka taong matarong, magadawat sa balos nga alang sa taong matarong. Praise God. Mao man usab maigsoon ang magadawat sa taong matarong. Sa diha diay nga kita maigsoon magadawat sa mga tawo nga mga matarong maigsoon. Sa diha nga ato sila maigsoon nga gihinangop maigsoon sa ilang pagpangalagad ang mga taong matarong maigsoon. Mato pa magadawat kita maigsoon usab sa balos nga alang sa taong matarong. Magadawat kita og ganti maigsoon. Kung unsa man ang ganti alang sa mga taong matarong, mao man usab ang atong madawat maigsoon nga ganti o balos maigsoon. Sa diha nga kita maigsoon musagop maigsoon sa mga taong matarong usab maigsoon. Hallelujah. Diha maigsoon sa ila nga pagpangalagad usab maigsoon. Hallelujah. Bersikulo 42 tapusan. Ug bisan kinsa nga maghahatag og bisan usa na lang kakabo nga bugnang tubig aron ipainom sa usa niining gagmay tungod kay kini usa ka tinun-an, sa pagkatinuod maging ako kaninyo dili gyud siya kawad-an sa iyang balos. Hallelujah. Unsa kuno maigsoon? Og bisan kinsa nga maghahatag og bisan usa na lang kakabo nga bugnang tubig aron ikapainom sa usa niining gagmay tungod kay kini usa ka tinun-an. Hallelujah. Matud pa bisan usa na lang ka kabo nga bugnang tubig. Kini maigsoon nag hiskot kabahin maigsoon sa ato nga pag-alima sa mga alagad sa Dios o pagsuporta kanila maigsoon sa pag-abag kanila, paghatag maigsoon sa atong tabang maigsoon. Hallelujah. Diha sa ilang pagpangalagad mato pa aron ipainom sa usa nining gamay tungod kay kini usa ka tinun-an, usa ka alagad sa Dios maigsoon. Hallelujah. Mato pa usa ka tinun-an, mato pa usa niining gamay tungod kay kini usa ka tinun-an, usa ka adunay pulong dinhi maigsoon niining mga gagmay. Mato pa aron ipainom sa usa niining mga gagmay tungod kay kini usa ka tinun-an. Kining gagmay maigsoon kabus, no? Hallelujah. Naghisgot siya maigsoon sa iyang mga tinun-an nga diin maigsoon kadaghanan kanila maigsoon kabus. Sa atong panahon usab karon maigsoon kadaghanan sa mga alagad sa Dios maigsoon anaa sa kabus ug kahimtang. Dili daghan ang mga inila, dili daghan ang mga adunahan nga nangalagad sa Ginoo. Pipila lamang maigsoon apan kadaghanan gyud sa mga alagad sa Dios, mga magtutudlo o mga pastor maigsoon, mga magwali, kadaghanan kanila maigsoon mga gagmay, mga kabus, mga timawa maigsoon, mga tawo nga mga mato pa maigsoon yano nga mga tawo lamang maigsoon.
walay mga dagkog kahibalo maigsoon, dili mga tag-as, dili mga edukado, dili tag-as og naabot maigsoon diha sa pagtuon o pag-eskwela maigsoon. Hallelujah. Mato pa maigsoon sa pagkatinuod mag-ingon ako kaniyo dili gyud siya kawad-an siyang balos. Sa diha maigsoon nga mosuportar kita maigsoon sa mga alagad sa Dios, sa mga ministro sa Dios, sa iyang mga ulipon maigsoon. Hallelujah. Diya sa ilang mga pagministeryo, sa ilang padayon nga pagpanudlo sa pulong sa Dios, padayon nga pagpangalagad, pagserbisyo diya sa iyang mga katawhan. Hallelujah. Mato pa ang pulong sa Dios nagsulti kanato sapagkat tinuod magiyon ako kaninyo dili gud siya kawad-an sa iyang balos. Bisan gamay na lang maigsoon nga agig suporta kanila atong natunol kanila maigsoon. Bisan pa gani usa ka bugnawng tubig o usa ka kabo nga bugnawng tubig nga atong ikapainom kanila o makapakaon man kita kanila maigsoon o makatunol man kita maigsoon og gamay nga diyot alang sa pag-abag, pagtabang kanila maigsoon sa ilang padayon nga pagpangalagad. Ang pulong sa Dios nagsulti kanato maigsoon tungod kay kini sila iyang mga tinun-an, iyang mga ulipon, iyang mga alagad maigsoon. Sa pagkatinuod mag-ingon ako kanyo dili gyud siya kawad-an sa iyang balos. Mato pa dili gyud kawad-an kita maigsoon sa balos o ganti maigsoon gikan sa Dios maigsoon sa tanan nato maigsoon nga pag abag maigsoon sa mga alagad sa Dios. Sa tanan nato nga gibuhat nga diin ang mga alagad sa Dios ato silang gidawat, ato silang gihinangop, ato silang gisuportahan maigsoon diha sa ilang pagpangalagad sa Ginoo, diha sa pagpamuhat nila sa buluhaton sa ministeryo, diha sa iyang iglesia, sa iyang mga katawhan. Ang pulong sa Dios maigsoon nagapasalig kanato nga dili gyud kita maigsoon kawad-an og balos maigsoon og ganti unya maigsoon sa pag-abot na sa Ginoo maigsoon. Ang Dios magabalos sa matag usa. Mato pa maigsoon sa pulong sa Ginoo sa Korinto, sa 2 Korinto 5 versikulo 10 kay kitang tanan mga tubang unya sa hukmanan ni Kristo magahatag kitag husay sa atong nabuhat maayo man ug daotan maigsoon. Ang tanan natong mga buhat maigsoon kita hatagan og husay sa Ginoo, kita pagakwentahan maigsoon sa Ginoo mato pa maayo man ug daotan. So unsa ka anindot maigsoon kung kita makabuhat og mga maayo alang maigsoon sa mga alagad sa Dios, alang sa iyang mga ministro, alang sa mga magtutudlo, alang sa tanan nga nagasangyaw sa maayong balita, sa tanan magoli, tanan nga iyang mga tinun-an nga iyang gigamit diha sa pag-ebanghelyo maigsoon sa maayong balita. Gikinahanglan nato maigsoon ang atong pagsuportar kanila, pagdawat kanila maigsoon, pagdawat sa mga pulong sa Dios nga diin ilang ginapaabot maigsoon tungod kay sila mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan mga igsoon og daghang salamat.